30 anyos nga babae sa Taguluan, Misamis Oriental ang patay. Human nga gipusil gawas mismo sa ilang panimalay sa giingong riding in tandem suspects. Kapulisan aduna nay duha ka persons of interest sa panghitabo. Ani ang report. Dead on the spot ang 30 anyos nga babaeng residente sa Zone 10A, Santa Cruz, Taguluan, Misamis Oriental. Human gipusil sa iyang ulo sa giingong riding in tandem suspects. Ang insidente nahitabo pasado alas 10 sa buntag adlawng Sabado kung asa duha ka lalaki matud pa ang nag-atang sa gawas sa panimalay sa biktima. Paggawa sa biktima, gisugat kinig pagpusil sa mga suspect kung asa duha ka samad pinusilan ang nahiaguman niini sa iyang ulo. Hinungdan sa kamatayon niini. Sigon sa Taguluan PNP nga human mahimo ang krimen, gilayong nanibat ang mga suspitsado sa dili matino nga direksyon gamit ang ilang motor. Iba ang tinitingnan nating angulo dahil iba-iba yung mga sinasabi. May mga sinasabi, alitan daw. Hindi ba natin masigurado, sir, kaya hindi ba natin masabi sa publiko kung ano ba talaga ang final o yung sanhin ang pagkamatay nito. Gawa sa personal nga bangi, ginalantaw sab sa kapulisan ang anggulong posibleng drug-related ang insidente. Na-recover sa otoridad ang duha ka basiyo sa bala sa kalibre 45 nga pistola ug duha ka buhing bala sa 9mm caliber pistol. Gipailawom na kini sa ballistic examination. Dugang sa kapulisan, aduna na sila duha ka persons of interest nga ginatutukan karon. Meron na tayong person of interest at ayun na yung tinututukan natin. No? We will file appropriate action sa prosecutor's office. Nanawagan sab ang otoridad ngadto sa mga suspitsado nga mutahan na ingon man sa publiko nga makigkoordinar kanila o galing adunay impormasyon nga makatabang sa kasulbaran sa kaso. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.